Han? Nagunsa man ka dira? Nalad ko? Unya sa man day gusto nimo? Gusto ko maligog dagat. Tara, maligo tag dagat, tara. Pwede to sa Boracay. Sa man na ti, oy. Kalitra makagpanulak dira te. Bangis ako TV. Sumasi. Ano nanulak man ka? Sumana, sirba, sumana. Ano man day si Hana di ay? Tuwa dito. Asa ito dito? Ito asa? Tuwa na sa balay ba? Oh, naram di sa balay. Unsa day na problema na di ay? Tuwa sa drum. Di naglibog ko sa imo tito sa balay niya to sa drum. Unsa man di ay? Naman ka siya sa balay. Dito ka balay sa tusilingan. Nagunsa man siya dito. Ambot lang kay murag naluto sing mga. Ngano mang luod man pud siya sa kuha? Ambot lang sir, basta tuwa sing mami tumaw sa to. Ang damay jud si Hana oy. Takuyugi ko te. Tara. Sir, lagi. Sa tiasa man jud ay. Nagihao. Kani nga balay. Kana. Isa di pa kay natingdan lugas ako chinilas, mag-slide gani ko diri karon. Para diri maomi Taysa. Si Hana dire. Nada sa drum sir. Tay padaplin diri ka trebi. Diri ka ti. Han? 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 Nagunsa man ka dira? Nagunsa ka dira? Nalad ko? Ano nang luod man ka? Di mo. Diyon sa naman po data ka ha? Sali diri, gawas diri. Kabalo kang summer na? Wala na klase? Nya uban kay tuwa na silang dagat? Ako naras balay? Unya sa man day gusto nimo? Gusto ko maligog dagat. Nara man day na maligo ra man day dagat. Tara maligo tag dagat, tara. Pwede to sa Boracay. Boracay pa jud, nga mahal kayo na. Unsay Boracay? Gusto ko sa Boracay. Kalayo ato pagdali na ba maligo tag dagat sa unahan? Di ko muhawa direct. Di ba maligo tag dagat sa unahan? Tara na, ali na ba? Ali na ba? Boracay akong gusto ba? Ano si mamana eh? Oo naman kaayo. Sa mukha ni mo Hana, oy nganong may unana man ka. Sige naman tagkaligo dira sa unahan. Unya sa man tag kwarta. Withdraw sa to imong kwarta sa susyuhay. Sus, katong bakahay, katong sa bakahay. Oh, layo pa man to ba? Pwede naman to nimo withdrawon? Impas ang kwarta ni Sierra ni sa susyuhay. Ano pa unana Hana, tara. Tara na ba, gawas ba? Dili lagi ko. Sa mami oy. Awa diri bi. Sige, tara. Mga to tag Boracay. Sure ka? Mga to tag Boracay, tara. Gawas na dira, ha? Iligo ta ka sa Boracay. Mao na mo gusto, di ba? Oo. Iligo ta kag Boracay. Pantay ka. Tara na diri, ali na. Pantay ka. La iligo lang kita ka. Promise. Promise gani. Kadungog sa tiiba. Nag-promise ka. Pantay ka ha? Lagi, sige, tara na ali na gawas na dira. Kailangan din mo sulod sa drum. Hindi ko kagawas. So maning bayhan na good ni good. Tay Sobra ka, naman kay ka. Tara. Sumoto mga boss no after na ko makuha ang kwarta sa susyuhay. Nilukat na yung kag-eroplano para sa muang duha unya ni sakay. Unyan saon ta man ni karon. I-update na lang muna ako pag nanami sa Boracay. Tanaw ra gong naong ni Hanaw mura jud giatay.